Gituhang miyembro sa Dawlah Islamiya-Maguid Group patay sa shootout sa kapulisan sa Polomolok, South Cotabato. Nakaplagan kini nga patayng lawas sa usa ka wala mailing suspitsado nga naengkwentro sa kapulisan alas 10 sa gabi adlong Martes sa barangay Pagalungan sa Polomolok. Na-recover sa patayng lawas ang usa ka 38 caliber revolver, usa ka Uzi submachine gun, ingon man pakete sa suspected shabu. Una niini, dunay gisita ang Polomolok Police sa highway sa barangay Pagalungan nga riding in tandem. Apan inay muhunong gipabuthan kuno ang tropa sa kapulisan hinungdang mibalo sila. Natumba ang motora pa, nakaiskapo ang mga sakay nini. Na-recover ang usa ka 45 caliber pistol ug usa ka M16 rifle nga nasutang naka-issue di ay sa usa ka pulis nga namatay sa ambush nitong April 30 sa barangay Coronadal. Ang napatay nga suspect sa kapulisan miyembro kuno sa Dawlah Islamiya-Maguid Group nga nalambigit sa robbery hold-up, karnaping ug pagpamusil sa Polomolok, South Cotabato.